Karong adlaw na gipanglantawan nga mosulod sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Apan matod sa pag-asa, minus pa ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. Siluan mayroon din sa report. Sukad kaganihang buntag, nasinati sa nagariang bahin sa Central ug Eastern Visayas ang hinay ngadto sa kusog nga pagbunok sa uwan. Alas 11 kaganihang buntag, nasinati ang mga pag-uwan sa Eastern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu ug Siquijor. Gisundan usab kini sa mga pag-uwan sa Negros Oriental. Apan matod sa pag-asa, ang nasinating pag-uwan epekto sa shear line kun ang panag-abot sa init ug bugnaw nga hangin. So same gihapon atong scenario today until this weekend. The combined effect of this possibly trough or extension ng LPA and the shear line. So napatay occasional heavy rains o to at times heavy rains na delikado gihapon ato mga flash floods o landslide prone areas. Matod sa pag-asa, karong adlaw posibleng mosulod na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Apan menos pa ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo sa mosunod nga 24 oras. But not yet rolled out na dili pa kini mobalik sa bagyo or tropical depression. So once na mobalik kini sa steady, so natay official track and it will be named the Kabayan. Apanunot sa pagkusog na usab sa hanging amihan, inanay nang nasinati ang kusog nga hangin ug pagdako sa mga bawd. Sukad kagahapon hangtod karon, may gale warning na nga gilwatan ang pag-asa sa Eastern Seaboard sa Kabisayan. Hinon wala pay gilwatang gale warning dinhi sa Central Visayas. Pangiabisuhan gihapon ang mga mananagat nga may gagmayng mga sakayang pangdagat nga delikado na ang magpalaod nunot sa dagko mga bawd. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.